everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Lent is time of reflection. But for some, reflection is not just about silence. It's about facing the shadows they've run from too long. Agi o pagbalaan ni ining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagmugna kining laing sugilanon nga gisuwat ni Chay Haka. Sugilanon nga naguluhan. Ang krus nga akong gipasan. Sir! Sir! Sir, padaplin taon kita ko kay mga sakiran nga nangagi, oh! O sa inyo, bifta pa lang ako ng imo, sir. Di ra ko. Dili pwede, kinahanglan ka mukaon. Bifta pa na lang sa niya ng parehas na lang mi. Dali, sir. Anita din niya table kay bakante. Sige. Ay, salamat. Nakalingkod agad taon. Ako di si Maria. Ikaw? Noel. Nakita di ka ganina nga muragwa kasi mong kaugalingon. Okay ra ka? Ha? Okay mo ka. Sa akong tanaw, no. Murag dilikit ka okay. Pero sige ra. Dili ka kinala mo istorya na ako kung dili ni mo feel mo share sa imong problema. Basta kay anytime, di aragyot ko, hatagan na lang di ka sa akong number aron anytime kung ganahan kang naikastorya, libre ra ko. Salamat. Oghoy, kung naman gani kay planong magpakamatay, ayaw ba gyud buhata, ha? Tanang problema na ay kasulbaran. Way problema nga ihatag ang Ginoo kung tan-aw niya dili nato kayang sulbaron. Uy. Maglasot so ng disbuntag hapit. Kinsam ka rin nanuktok. Ay, pasensya na dong ha kung natugaw na ako ang iyong pagkatuog. Kuan, remind lang ti ka ba sa imong bayad unya sa apan? Sige nang. Salamat. Ay, tuod di ay dong. As Wednesday man ron, dili ka magpapadlis? Dili ra nang. Sige. Sige dong, di na lang ti ka samukon. Maura to'y akong tuyo. Salamat nang. Kada adlaw, naglimpyo ko ini Davida. Tigdag ko ito kandila. Magmahap sa sahog. Tiglabay sa basura. Pero bisan ka usa. Wagid ko musukay og lakang padung sa confessional. Naagin ako din eh. Pero pila na katuig. Gawa ko makikistorya niya. Noel, pabantay!
Jonas! Jonas! Pasaylo ako! Pasaylo ako! and do not turn your back on your own. Then your light shall break Noel? like the dawn, Oh, and your wound shall Si Maria ko. Nahinumdum ka na ko? oh. glory of the Lord shall be. Naadi ka magtrabaho din sa simbahan? Then you shall call, and the Oh. Lord will answer. Mag You shall 10 years cry na. for help. Wow! Nindot ako di ay. Actually, padong ko mo simba ron. Ikaw, nisimba na ka? Oh. False accusation and Wa pa. Dungan na lang ta. bestow your breath Wala man kakaibuhaton. and satisfy Wa naman ni noon. Mas maayo. then the light Dali, shall dungan ta. for you in the darkness. Go in peace to love and serve the Lord. Amen. Amen. Abi ni mo, lahi kita kung bation basta gikan ko mo simba. Nindot kayo sa feeling. Kay bisan og nahibaw ko nga naay problema, pero ma-feel gid nako nga naara ang Ginoo. Ma-feel nako nga dili ko niya pasagdan. Bisag unsa pa kabugat ang akong problema. Ikaw, mao ba sa nabation nimo? Ang tinuod. Sod sa napo katuig nga nagtrabaho ko sa simbahan. Karon ba ko nakasimbag balik? Ha? Seryoso? Mm. Pero, nga naman. Taas ang istorya. Basin og, gusto ka mo share, ana. Para at least, dili na kayo bugat ang cross nga imong gipasaan sa pila ka tuig pa. O kung dili ka komportable nga mo share din, he? Pwede ta mangitaglaing lugar nga way laing makadungog nato. Maria. Bay Noel, ako na drive. Nakainom ra ba ka? Nakainom na ko. Pero di pa kuhugbog ba eh. Wa kay salig sa mong best friend? Salig, oy. Ikaw pa. Pero kung manggod, ano sa man? Kaya makani mo. Kaya lagi. Noel, pagbantay! Ako may nakaingon kung anong wanang akong best friend. Ako may hinungdan ko gan patay na siya. Akong sa. Akong nakusa. Noel, Noel, basin pwede ka nga makatabang sa Good Friday procession. Nagkinahanglan mi og tao nga mupasan sa krus karon tuig ka. Ako? Father Ramon? Oo, ikaw. Simple ra na nga tahas. Pero grabe ka meaningful. Father, dili ko worthy na. Pagkuha lang lain, Father. Diha ka masayo. Lent is not about worthiness. It's about willingness. Father Ramon. Noel? Jonas? Noel? Jonas? Si Jonas ka nang nagbarog tungod sa mga batang nagduwa. Ba, Jonas? Noel? Okay na ka? Maria? Okay na ka? Nakita na ko best friend, Maria. Nakita na ko siya.
Kana tungod kinakonsensya ka, Noel. Abi nimo kunon sa makasulbad, ana. Imong ang kunon ang sa nga imong nabuhat nga to sa Ginoo. Siya ra may makatabang nimo, Noel. Siya ra. Ginoo. Ni ako atubangan si altar. Buluhod ko nimo. Bugat na kayo ang krus nga akong kipasan. Pasaylo ang gusto ko na buhat. Ako ang tagangay nga namatay. Ug dili ang akong best friend. Dili si Jonas. Ako siya gimihaan o kipasaktan nga namatay atong adlaw. Nga na-disgrasya mi. Binagan ko. Tungod kay bitalaw ko. Ako unta ang agay nga namatay ug dili siya. Noel, nagluhod ka nining lawms kagabiyon atubangan sa altar. Oh, kadiyot. Naghilak ka ba? Father! Ngano, anak ko? Kana, kani-ani ka man sa confessional. Buot ipasabot na akay gustong i-confess na ako. Bless me, Father, for I have sinned. Sobra na sa napuhok katoy. Sukad sa akong last confession. Og Take your time, anak. Father, napatay ko ang akong best friend. Nagkainom ko atong higayon na. Nabangga mi. Nakasurvive ko. Pero siya... Pero ang akong best friend... Wow! Ug sa dihang ako siyang nakita nga wa na'y kinabuhi. Dinagan ko, nagpalayo. Wa ko'y gisultihan, bisan usa tungod sa kong kahadlok. Sod sa na po katuwing. Nagpuyo ko sa mamsa. Every single day. Dugay ka nang nagpasan og bugat nga krus, Noel. Pero gipasan na ni Kristo para nimo. Nagpakamatay siya aron dili ka kinahanglan nga magpuyo sa gapos. Nangayo ka ba og pasaylo? Yes, Father. Then be free. Rise. Rise, Noel, and live again. Noel, nakadugo na kang maayo. Kaya pa ni mo. Uy, kaso Maria. Kaya ba kayo na ko? Sigurado ka? Ay, kabalakan ako. Wa na yung sakit. Kumpara sa sakit nga akong kinadaso sa napo ng katoy. Pandayong na to! Jonas, pasaylo ako. Noel!
Nalipay ko para ni mo, Noel. Kay sukad nga na ila-ila ti ka. Karon pa ko makakita sa tinuod ibong katawa nga wa na'y kabalaka. Pure katawa na lang yun. Salamat, Maria. Ikaw ang gihimong instrumento sa Ginoo. Aron pasayloon ko nga akong kaugalingon sa saak nga ko nahimo. Daghang salamat nimo. Ingon man sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ra gyud ay makatabang nako. Nahuman na gyud ang cross nga akong gipasan. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him. Haom kaayo ang salmo sa misa ganina sa imong sitwasyon nga naagi, Noel. Og nalipay ko nga nakatabang ko nimo. There are crosses we carry that no one sees. But when we lay them down at the foot of Christ, resurrection begins. Not just in the soul, but in the life we live after. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpahaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, ang krus nga akong gipasan. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Jaylee Haka. Recording technician Randy Tayad. Spinner Ariel Mangkaw. Soundman Ricky Pangis-Karing. Og sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Noel, Jeffrey Cabunada. Sa papel ni Maria, Carol Marie Hikain. Sa papel sa landlady, Priscilla Raganas. Sa papel ni Father Ramon, Ray Arellano. Og sa papel ni Jonas, Randy Soson. Og inabagan ni Clint Garing. Og Kevin Kate Perez. Hangtod sa sunod hikayon, kini si Jelly Haka magaingon kaninyo. Ang Diyos nagauban kaninyo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.